Nah, hi guys. Good morning. Kus ga. Na mag-inom tag milk. Ay, low. Guys, mainam sa kog milk, parisan o pandisal. Hanggang kuan kada buntag. Parisag pandisal, ag itong milk. Bibino. Mga zo naman nasisag pandisal kada buntag. Bibing gamay. Nabi inom ta milk ninjo. Nabi. Inom ta milk. Wow man. Bi, na inom ta milk guys. Nanti kaya mausi. Hey guys, mazong adlaw ninjong tanan. Mibutin. Ana pun may saging. Saging kudabid di ah. Mang sinuban. Butangan na uguan. Kamay. Hi guys. Naday, hi guys. Pakpak sa ko dari saging guys, kudabid di ah. Saingan dani pa kanibang niwak nga saging, saingan dani. Guwang ba din mo mag guwang na ani ba magdabungon sani. Ngani ba guys na ah. Karaeun. Saging gi karaeuy di ah. Kurang niya. Mang sunuban. Ipakan dari kang sunuban guys. Taputang kamay, oh pipes na. Kumbati pa pero. Pa, agud ta. Wala ubod. Tungod mo kubot-buton. Ah, ano ni Ken? Yes. Ikabot-bot. Sama tagabot-buton lagi. Wala pa. Dabungon si Ja. Sagot ha. Pagdira ko bot-boton ko. Tama na ko vlog na. Lego guys. Kukudkuran bikaw. Hinog naman. Kukudkuran Hinog din sa ko. mga kanat dabungon pa mangani. Kukudkuran din ko. Maghinog ang kanon. Ya, tanga na yun ba? Pikas-pikas na sa karong dali ra maluto. Wah, wala. Galit man. Dala ko ang pangalawa. Okay. Dari kukudkuran niya ko sa kusya kaw. Wow. Ikaw. Bantay ko hinday. Ako bantay. May pa. Una. Okay. Ay, daot naman na, bi. So na, bi. Kaniras Adi, kadanya. abo. Patanaw nila na. Gabo nga. Daot sa pudri pa. Yes, daot. Pilit pa mas pakpak ag saging. Kukulang ka. Token. Ken! Kaya to. Nga sa di ko ang aning ubod ko eh. Sino bang saging ang mga kanon guys? Snack. Snack na mo ron. Sino bang saging? Dapat lang dapat. Pilit pa mas pakpak dabong. Guys. Mas Kim Kim. Magbang ka de Kim. Magbang ka. Dagka sa guys. Pero kuan pa ka ng dabong. Milit pas pakpak ag isang kuan. Amin lolo. Na mamilit pa. Amin lolo ma. Stila no nakakamba na ni nanguan ang uha. Natad ba na rin igi? Bartiran o paitir. Hello. Hi guys. Musta guys? Basta na ako po desi niya. Alaman. Tanga-tangaan. Gaya niya ako te. Gaya niya ako ma. Adi mo na tagaan, matapulan mo panuguon. Ayun. Ang hatag na matapulan. Tapulan sa kudkuran, magi. Tintud pa. Yes no, di tagaan no. Lumawa, di pang tagaan ka mga tapuan, mga bataa. Pang tuliin. Ken! Tin, liboy bateng. Awa, iritil. Awa ka nang iritil na noon. Hawa di. Limon. Ag mong ikog. Ikaw te, di ka makitaan. Hoy! Tuwa na lagi kagwang ng labay ng mga... Itong nang labay. Pero si Emon ayog ikat. Ito ang mga Simon. Hindi, di ka nabang, di ka panakaan. Ang sa
taga askin-kin. Siya. Di, gagay ko ma. Na. Tabang ko mapakpak. Saan man ipakpak ba? Kanang tangara, ikaw sa kanang tangara. Sagod ko eh. So ako right, kuan, tanari batang. Maso pa magkuha ka sa danan para basura. Kasi aruma. Tagaan ka na, hindi ka nito magkuha dito sa tagaan. Isa ma. Kulang. Kin-kin ko na. Kinkinot. Mawag ko na. Kinkinot. Kin-kin na si Ili. Si Ili, wala nakita. Wajit mo. No. Ako pa basurahan bi, asara mo basurahan bi. Ang part mo. Ako si Dak Lawas. Speed ng ibo. Kapit ka! Ta. Tapos na ako sa misyon. Ako pa to. Wala ka to. Pilit. Dali anaya, ta na nang isa na bron. Iya be. Wow. Huwag ko na mahaman. Pulihan guys kay wag ibitag ka kamong mga kuray. Kuya si Ilia, oy. Alia. May kusog si kuya. Na in love na buti na ba kasi ita. Laban na. Ay. Tanawan nito. Tina. Tito na rin mo budget eh. Sakay kabayo ka pa. Bayo. Yaukin. Sagbong ka. Ano na pagkamagal kamo dahil nga ni. Oo na, yung nga ni. Hawid. Hawid papa hawid. Rum. Ang samang kabayo. Ang kabayo lang. Nakumbati kayo sakay ka kabayo. Sakay mo ka, dali. Sakay mo ka. Hindi naman nakita. Yaman kaya. Ito, laling dada, laling. Way lawan. Isa'y mapakod ko diha. Puntak laman. Kapit ka dyan. Karabin mo. Ano naman pa? Ako tawa. Ha? Ako. Hindi ay. Ay, Uy, dahil ko na uy. buhay mo ba? Siguro ka eh. Ayun, Ray. Sagbong Mahaman, Day. kape. Tanawa, ni kalitan na. So, hindi kan be. Duel be. Galing ko rin. Ito nga guys, kaya ron dali na madugmok. Lunod na guys, di amo nang itakang. Takang na naman. Kita na mo naman insag maluto na. Muna yung glass, ikuan. Lunod, ispiso. Paano? Muna yung ispiso? Kaya ispiso guys, mauni na. Palami sa kuan, sinunubang saging. Hi guys. Yan na guys, humok naman eh. Humok na nino. Ayun, humok na. Yan na guys, humok na siya. Ayan. Humok na siya guys. Ito na itong ilunod at itong ispiso. Ang ilunod, kare. Yan. Ito na yung ilunod guys. Wow. Sana all. Okay. Ano guys, namunod na itong haluon. Haluon. Hantod siya makuha. Humok naman eh. Tayo ko brown sugar pa be. Brown sugar. Guys, haluon. Uy. Luto na naman. Ito na ko ano. Kamayan. Lamay baka dyan na. Uy. Sumano na, di. Ha? Sumano na. Ay, sumanan. Luto na. Sumanan. Haluon sa guys. Mga Saan akin? Sumanan? Nahong. Kare. Pampalami sa kinabuhi. Brown sugar. Ito. Pampalami sa itong niluto. Saging. Pampasarap. Okay. Guys, kena palami na siya. Okay. Halo na po na ito.
Sakit ang naman ang maghalo guys. Ito na guys, ready na. Kaya na mga bata pa. Kaya hukad. Nila. Ready na, nahukad na ko. Mga kabataan. Kin-kin kang Iliya kagail. That is kalingling. Ano te? Hamang imo kin. Kuha na kin. Kuha. Kana mo la dali. Easy. Ita pabugnawon sa nato ha. Bugnawon sa na mga guys. Mga anta ninjo. Rining kuranan. Ken. Tara nga saan na yan? Mian ya? Dising ka kasukas. Mian ken? Ken? Ang init pa. Pabugnaw pa nimo. Dapat yung agi pabugnaw pa. Ngayon guys, tinunuan nga saging. Ano yung favorite. Namiin. Ayo na. Namiin ano? Ato na. Atog. Manta guys. May snack ta, may snack. Tang tay. Tang ba? Ano bang? Nawa. Snack wa. Na may ampon na rin ista. Namang ampon. Na may ampon. Joshua. Ano? Ano po yan uli? Ginit pa? Kumukuha ito. Di lagi. Bugno. Min guys ha. Umaga mo. Isa man. Amen. Mayon. A few moments later. Hi da! Hi guys, na noon. Hi guys! Manakad bang kabi? Na hi! Sa tanan namong viewers. Kin, ang saan naman puro man nagkukasukas man ka? Shout out man ninyong tanan guys. Labi na sa mga nagsigig views na mga diha. Masig kanang ginagmay basta kay kanunay. Bitaw guys no. Daghan ka salamat sa inyong kanunay pagtanaw, kanunay pagsunod namo. Shout out ko diha sa tanang taga Sagbayan ni ay taga Buhol Vlog sa Sagbayan. Shout out ko ninyo dai kanunay din sila sigsunod namo. Diyan ni Ma'am Josephine Grandset. Ano maubak na niya mo pronounce. Ma'am Josephine Grandset. Shout out minimo ma'am. Shout out si Ma'am Josephine sa taga Serabulyonis nila Jilly Makaraya. Adi Makaraya and family. Shout out si Ma'am Josephine sa Serabulyonis. Diyan ni Ma'am Maricel Sanchez sa Gindolman sa Tubo family. Shout out ko na sa Ma'am Maricel Sanchez. Thank you kaadyo sa kanunay ninyong pag-watch guys sa mga videos. Salamat kaadyo ninyong tanan ma'am. Thank you so much. Bye. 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 Bye-bye. Thank you guys. Bye-bye. Love you. Bye-bye.